dong be, dong ato kau itu dong. Ah, tua, alipaya kang hindi mo kita ni Mario. Dong ay. Hello, hello nagliki dong. Dali. Narabay liki nga layo ras punuan day. Mai. Dali dong, dali oh. Ali dong. Di oh, ikaw dali oh. Dali. Dali, kay ikaw. Dali. Dito ka. Na, lagi dong, dara. Dara oh. Dali. Ya. Lagi. Luka. Nah, ato ito ng istrito. Kuha. Oh, kuha. Ato dito tang ay. Bawang tayo namatay nang isbong ngayon. Itsa lang gumang inyong buwa sa misako. Hindi na mawa. Yara. Dong. Kabaho pa tayo diri oy. Kot uy. Bati gipon nang dai magsikalibang diri oy. Saba mo uy. Matay. Masaba pa ni. Sisa mo kay menungo ka video ko. Ora hiligan din no? Oh. Hingunod din siya sa? Atay. Malipay pinae na sipat pataka lang boss. Mabawagid ma. Suga oy. Uy suga. Pataka lang boss na pinae. Piste. Suga lagi oy. Iste makay. Pataka lang boss. Klaro man ada gihimong kalibangan kay murag grabe man. Sunod na magpadaro tag dako area maya may bot ni jodo tabangan kay tanong. Oh, kana diha sa mabaw ka ng manoy. Na ama po gitugod ni masilog ako kanang nabuos ilang diya. May mo tong gisod na sa sako ang kuha ma? Matoy ra pud ay. Oh. Dapat ko'y kuha oh. Mga tanong maya kini mga violet as tanong. Boy. Buot naman ang masunod-sunod kuan. Magdura naman na. Pero bahala na masunod-sunod niya dakita niya. Pati yun akong snail. Yun ang ingon siya pa, pwede na kung ito kamutihan katong tungod sa kadya, gamay ra po kaayo. Di pa kamutihan pa na niya mo sa una dayon pagbago niyang abang ha na nag Dugay ra sig ani. okay na ka. Sige nagkinautana. Dako agit ilaga dre oh. Tawag lungag ang ilaga. Dagko bitaw gina sila Ah, lumad. dagko ang lungag oy nindot pa kay pagkaku ano. Ay, Anak di sila. di halaga da. Hindi laga. Dudong. Dong ding dang dang dong. Pupusan tanis kahoy paduol tani ron. Dara bara. Ako gikuan kay nagkuan ra mo ko kinamot ra nako. Kusag ginamot na ko sa nailigi kayo. Ang uban hala. Ah, grabe bag-o pa mao. Ang bitaw? Jil, bag-o pa Jil, puti pa kay agi Jil. Hala oh, nara ay. Ila man ang. Hala mag straight gid ma. Jil, murag nang Jil. Nanagan sila si Jil pag ganitong abot ring. Bago na ra oh, bago pa kayo na ra oh. Awa, Pagkaybaw. ay, itaw. awa. Agoy. Basa pa. Basa pa oy. Pagkaybaw na itaw. Dagan rin sila. Oh. Straight ka Jil. Katundag ko kay munda day Winjil. Wa ko'y da atong kuan day oy. Kinamot ra to. Day. Kibaw ka day? Awring? Ah, matag straight ring oy. Agoy diri mahulot na may diri
asawa? Nalagay. Isuga pos baho aron ila man tayo nga nilang gidumdum man tayo na ilang lugaran Ano ya. sig balik ko. Hala dag kuha sa liki diri ma, kuha na lagi ko ni ma kay. Dili kay liki na imong paon na di ka sikbit. Oh lagi ko na ginako kay na kay nilutaw man gud sigo nya kauno na sad ni. Kauna man gyapon. Ang pag-asa ani ba kay wag gyud pag-asa gyapon ang nabag-o no. Pag-abot lagi nato mura nanaga ni. Kabatig tingog sa tao ba? Oh, Dong. Ay man sa imong kahoy. Ning atubang ay na pag atubang sa gigingking ha. Dira di ang kahoy ng siya. ngadto na siyang mama. Magutan ako ay usin. Ito bang masulo. Diha. Oh, katutuwa laging orange. Diha ko orange na ko. Tugi. Kuwan sa birthday. Hala kadaghana ni oy, puro ko na mo. Bikin na mo. Jen, ay palabig layo, balik dire. Kinasig nagsunod. Hoy, nag-apas man yung TV. Hoy, ayaw! Nagkano bang akot dire? Di halak ka. Agoy, may dagang ako din ay. Dali, dali, mama, dali. Asang kao, ani, day? Yang gibilin dire. Agrawi po tong kawa po di may butang, init po kay ko. Dali na, dali. Ah, dagkuag agis manghinampak na oh. Hindi. Paring ay akong gikuha ay atong sang atuling ko. Wala, man ka din nagtano, matilhon Hoy. man ito, ma. Awa Jen. Bring. Day, nganong diri ko nagtanong day, wa may lain. Manoy ba, dugo kaayo. Gitamnan pa dito pag abang ko. Ha? Sugot. Kao na. Di, masugot. Niya ba? Karon Tawa. noon. Tante. Sugot na siya. Video ko mo mo. Ang sinuod na. Karon day, sugot na siya day. Ngayon ako nung nagtungod ka diya. Ipa, daro na lang kuno sa kuan niya, kana na ang kuan. Di lang kuno to, ipa kuan tong iyang nabumbahan. Naunsa? Mati kamao po ning ang ilaga no nga tan-aw nila no murag gampara. Wali po diyon nun. Yatay. Ang nabumbahan ba dili ipapil. Ako'y ginoo. Naman. Awa na. Hoy. Wa na. Diya na. Ang sa naman ni sinipil pa. Agi mo. Buotin mo. Ay, oh, agi oh. Day. Pag naigitandaan dali ba niya, barang na bago pag ikikog-kog yan mo ma. Iluin tao din. Ini rin tadi na. Mami, wala. Dito na ito. Ito ba saan? Ano pa rin sa tamnan mami sa una? Indot. Kasi ka Oscar. Init na kaya. Ang na may plano mo ko na niya day at ako kung kadaro mo sa mga. Huwag ka o nagkikiro. Kikiro. Buhok na iyo. Wala. Dito. Mo din ni bikiriha yung balik kon dali. Saan na palidan? Ay. Ah. Babagwa ako na una dinay. Kadaro. Okay. Ang katong pagkuha natin mo dito akong gitana sa kung katong imong gidadi ako ato nagsubay ko na duha ka tulingan may dag-dag. Ano sa iligan ba kay Ang nanunok? kato pong pag Ang iyang mga katay kay nila nanunok puso. na. Nagkinamot ra ko kay wa man ko'y plano. Ma, Wala kay di ka ka diri ha. ang iligan ba iyang katay nanunok. Dali ko mga kaso na ini. Nakita ko buti, bukas mo ah. Kining gaya ma. Ibalhin na naman. Karang isa tuloy sa lisungan ba? Manoy. Wa man ko siya magtingog dili kay imong ako kumusunod. Hala oy, nang sa man ni. Baligyan na ba siya? Oo, laom daghanag gi straight kit sila gado. Ya dai hindi oh. Ya dapat iliki oh. Wa na ay. Grabe mga ilaga dito say.
Mahal adlaw ma ang katay ani masakton. Sulbuwa. Di ay Marso Abril mahal adlaw. Abel dito Marso. Marso ay Tuman sa. Aw, wa na ay na. Ano ka mabuhay? Na. Kaya katay ro nga ni Lindy, di man isa punuan. Oh. Oh. Dai. Naman. Tampo dai. Ay sakod ay. An ka? Sigo nga dan oy. Tanong diri nga mo papa nang punuan tanong mo silo. Platra kaayo, mura sa nagtanong siya sa kanang pagbasis. Kasi naglain ang pamilya. Tanong siya sa dali. Pero ang bati ba? Mapresko ang tanong gaw duha. Unsa may tilapan ato ka ba? Dunay karon. Unsa ka? Lahat ng liki-liki na dumati. Asa mo tong yung gidadang nga green kay kandos na? Diara ka. Dito bro. Asa ka sa dinhi side ay straight oh. Ha? Dito ay side. Daghan kay unod among kamuti guys. Dagko pa gyud, dagko pa sa inyo. Ha? Ayaw diri dong, ay diri mama dali. Naliki ba? Naliki. Diya na dinis patay. Nagagmay kaayo. Oh. Oh. Dayo. Ako ini tanan ako gambay, di na ko dayonan. Nada. Paon ako ay kay laga na kuha na. Laga. Ang biapod oh. Layo mo punuan na ni dayo. Wa lagi. Sa katay ni muka. Kita, kit. Nagmay. Pwede ako isa. Kita na padan. Oday, oday. Oh. O dalang green ay. Oh. Oh, dongo. Dong. Hoy. Dongo. Sige. Dong. Ah, grabe naman nila. Una din sila eh. The best din sila. Badan. Badan. Ah. Badan. Lumiid dito rin. Nagitan, ganahan kong sisi ito pagpunira. Ay, ilagag na. Ha? Oy, dili na pay nabilin oy. Lungian na lang na. Grabe naman yung pag labong ano sa dinga oh. Oh, ang imo rin ng sinano. Gani, pero naali, nakaali sa yuta. Oh, naali. Ya, nabasa na yun. Nadya, ako ay na. Di, dapat yun ang mubintay. Doon ka mong gato kayo.
sunod daw. Ay! Grabe noon. Gabaw init. Ito sunod. Babi tawa ko mo kuha kay ang skin. Alam, Init. Ang landong. Ari po landong batik ko kawton. Itartag ka ng punuan nga nailiki ba? It's beer naglutaw. Sa babay? Babay daw? Uli na guna siya? Bye dong! Grabe to lang kuhang mama to dagko kay ba yun ilaga may naguna. Ah, skitas buot. ha? Kung ilaga may naguna ba? Dagko kayo yun ilaga. Yehe, nakakuha. Balik. Ang amo orang kamot, ang among ikob-kob na lang. Ang among iligwat ang among gida. Ta, ay ndo tas iligan na orang gamay kay kuan rin gamay kay gamot ni danay unod oh. Dako na. O dako sa kunod. Ako no ganahan ako ning kamote no kay gagmay ka ng gagmay nga lungagon. No way. Naunsa ni mong sibat og kuramos ni mong naong dong? O kadong manalain? Kadong mo nga raw. Putol mang ugat ako ni say kanang kapay naputol man pa o na lang. Gamay pa man ta. Ayaw diha kay init ka ayaw. Sanay mo mo diha ka. Dali, dali, dali. Dali, dali. Hoy! Nagdagi, paak na. Paak sa sakot. Paak yang osais. Rindam. Paak niya? Yawa. Dali. Liwat ikang kanding daw. Katawa ba ko ni gibutang-butang sa iskabaw. Lakwa na ba bro yung hospital. Kani. Wala kay ni mo kuang nailaing color. Times iskabaw. Dali, dan. Papadoon na tayo dito. Ay, liki. Tingnan ko na dyan, unod na ajod. Lah, dako niya eh. Katay. Dali, dali ba? Nak, nak. Dako ang unod sa katay. Akong kanong kanang mga legs mo. Dandan. Dahil, tayo, liki. Allah, duhabid.
Katay ra ni ako nakuha rin oh. Awa. Dagko na kay unod sa katay. Dagko lagi. Halo, ginahan ko niya ako nakuha ba? Puro sa gid ko no, na violet siya, nya katay ra. It's katay, tatay, katay. Yay. Ha! Ha! Kamao di ka masuko doon? Diid. Lo, kamabaw. Okay. Sumulbong na naman guys. Wala ka dako. Lagi mo sige ko andong ay. Naoy, sakit sa dughan haning dagko kaayong gitaon. Dagko lagi kayo. Unag pang-harvest ang nananom. Dako na gaambag nilang nangaon diri. Ikaw pud buntin, imo tang gamit, bantay ka sumutihan. Okay buot ay. Ikay gamit. Budag. Imo nga lamoy lang imo, mili pa. Kaon. Kana oday ba kada ba lawma kanay ba. Kana diyan pag feel na ko dagko na gunog kay. Wa Hagdin. na naman. Ang. Adel. Ang hari na. Gusto mas umang nang Suy, pa na. sapot na no. Ha? Uli ang karon ay. Gani. Kapot mo. Wala na yung Sunod sa kuan.